Mayong adlaw mga pinati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi, ubos inyong alagad, andam motabang sa lungsod, o mo serbisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Take note, iko pipi, ubos inyong alagad, andam motabang sa lungsod o moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, maayong hapon o mayong gabi kanatong tanan dire sa lungsod sa Matalom.